Cute lagi kayak Di matunaw ko. Para ba ako? Ganun ka. Ikaw. Ano taon yun? Ay kabala ka kay magnaon taon niyo og ng Jollibee. Ang Jollibee atong kaunon, ha? Ang Jollibee gyud mismong Jollibee atong kaunon katong ilahang building. Sabot? Ha? Okay. Hulat-hulat lang ta karon kung ano sa mo mubundak ang balay. Ha? Uy, pre. Uy, unsa? Unsa man? Unsa ni pangit diri? Unsa ni? Batiya sa di magnangoy. Mati ka! Basta kung bata. Bata pa ni. Cute ani oh. Unsa man sumbagay? Mga gito. No, dili lagi daw kay luoy kay imong lawas. Unsa man yung giadto dire? Nako ingon nimo. Unsa man? Nay asay. Asay. Muna mong gusto, di ba? Mauna ko. Asay pa lang. Tara, asa malupit. Kaning bata. Mao ba ni? Uban ka? Ha? Dili. Anong dili man? Ha? Ano? Ako ang mama! Unsa? Ako ang mama! Kusga. Unsa? Ako ang mama! Ano ba? Bahala ka. Dagan kay budbud og mga bingka dito. Bahala kay. Dako dito. Oh, unsa man? Magtan-awanay ra tani. Ikaw, uban ka dili. Ako, muuban jud ko basta kaon. Kani, di mo uban bisag unsaon pa. Siyempre magupanggod ko eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo